karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og dinhi? Ang lain namong problema. Ang bayranan sa ospital, Rika. Ay, naman si Ma'am Sophie, day. Iya man gusto nga at to ipahimutang ang bata sa private room. Og may hatag naman sab siya og deposito sa ospital. O kung may laing bayranan, nagkuyog man kala sila si Dong Brian, iya gitong atimanon si Ma'am Sophie ang bayranan sa ospital, day. Mga ayaw kabalaka, uy. Nganong dili mo ko mabalaka, Rika? Kinahanglan nga bayranan mo si Sophie. Dako na may kutang kabubuton niya. Daghan na siya natabang na mo. Oo, bitaw. Pero iya masam nang gusto ang pagtabang ninyo. Maluluyon man kana siya, day, oy. Unya, barkada sab sila si Brian. Mga mubati yun na siya. Makauuhaw na kaayo, Rika. Maikog na kaayo, mi. Halaki na guna-guna, ah. Daghang negosyo ka na sa Ma'am Sophie, ay. O wag yun na siya problema bahin sa kwarta. O gusto sab siyang mutabag ninyo, day, oy. Tagsaon siyang pagkatao, Rika. Dalaygon siya. Sige lang. Sa umaabot ka mga atlaw, mubawas rami si Brian sa iyang kaayo na mo. Ah, sige, inday, oy. Ipahimutan ko ning dakong sudan, ha. Di na kinanglang magluto ka pa. Bisag hangtod pa ugma. Daghan man eh. Ah, sige. Salamat kaayo, Rika. Lingkod na tiya, ha? Ako unay makigsulti ni Carla. Sophie, kadit lang. Oh, ngano? Dili ba main ng imong buhaton kang Carla? Sakit ka na siyang bahin. Og, kunan ko sa mga tao ni mo din eh. Kung pulihan ako kung kasayon ang iyong pisto. Brian, why makabuot na ako kinsay gusto na kong kuhaon nga tao? O sa kabang sultihan nga ako'y tag-iya sa resto bar? O why makabuot na ako? Maluoy ko ni Carla. Sahib pa ko na ko imimutas iyang pisto. Nga, pulihan din mo sa dakong kasayon. Ako ning problema, Brian. Og nahipaw ko nga magkasabot ra ang payot. Total, assistant man gihapon nimo siya. Okay? Diya ka lang ha. Pahibawon ko siya. Order lang niya ang may gusto ka. Bisan unsay gusto nimo. Paabot ako diha. Dili ka ni ikayubos ni Carla. Kung pulihan ko siya, iyabag ka man niya. Kung isabtan kong ikayubos niya, balibaran ko kita niya di Sophie. Mangitag gulay ka sudling na trabaho. Siya si Brian Cart. Siya ang gikuha ko nga mupuli nimo. Ay, sagudi ay. Siya is Brian. No wonder. Gusto si Sophie nga ikimumanit din eh. Kuan? Ay, kabalaka. Okay, unsay hatang trabaho ni Sophie na ko, okay, kay. Assistant manager ka ni Brian, Carlito. Please lang, ma'am. Carla na lang. Good, Carla. Okay, Carla. O gikan karon magsugod na si Brian sa iyong trabaho. Magigsulti pa ko ni Ilona, Sophie. Kinahanglan pa pagod na, Brian. Karong gabi ka na magsugod sa iyong trabaho. O dili sa kitingali mo palibad na si Ilona, di pa? Kaya wala ko kay trabaho. Ay, excuse me, no? Kisam din si Luna. Ako ng misis. Ay, mabadi ay. Hala, ma'am. Basi di mo sugot yung misis. Bargo ni ko. Dagan chicks. Gaga siya o dili siya masugot. Wa na'y trabaho si Brian. Kinahanglan nga sultihan ko siya, Sophie. Okay, ikaw may paw. Basta sugod karong gabi una, ikaw na ang manager sa resto bar, Brian. Gisettle ko na ang bill din sa ospital. Pahibaw atong nagbantay sa bata aron makapaulik na. Sophie, may dabi akong kwarta. Nga, gihatag ka pabaw na ako sa call center. Kuha lang ni, aron gamay ray akong bayran ni mo. Wa ko magkinahanglan og baw sa akong pagtabang, Brian. Ihatag niya ang imong nadanga kwarta. Sophie? Ihatag ng Ilona. Sasakyan na lang ko pagpaabot ninyo, ha? Pagdali lang mo, okay? Sige, bye.
Talagsaw niyan kaayo. Tagsaray kita mga taong sama ni mo, Sophie. Dako kikang tabang na mo ni Iluna. Abierto na, sud lang. Elvi, magagawas na si Inday Sam. Nabayaran ng ospital. Sorry kayong nadugay ko. Kaingon ako, ugma-ugmaan pa, Bray. Wala ba ko makapananghit ni Mama? Way kaso ni Papa kay naibaw man to. Si Papa Ray musulti ni Mama Ludi. Sorry ha? Okay ra, uy. Nakatug pa si Inday Samantha. Ako rin kuguson si Inday. Palihog lang kog dasap, pila ka butang. Okay, ako din may bawang. Sige ha, kugusan ng bata. Kaya ito na mula ako sa apartment. Ayaw kalimot, Brian. Okay ra, og mga 8 o 9 p.m. ka ba ato? Total, gabi ipamudyakan ang mga customer. Sophie. Okay, ni ana ta. Niya na sila si Brian. Ug naa si ate. Nagkukus kang Inday Sam. Salamat. Salamat nga maayo ng akong anak. Sugatan ko sila. Ate! Dali, te. Ambi ang bata, te, be. Ambi, be. Nakatugang to na sa pag-abot na mo. Bugnaw man ang auto, God. Sige, pahimutang na. Salamat ni mo, ha. Siguro kung kasab-anong kang mama, kay hapon na kay kang miabot. Naibaw man to sa Papa, kunain ko. Ipahimutang sa rin ako, ha. Ibutang sa nako si Inday, ha. Lon, adto na lang ka ako, uy. Basin og malangan kung abot sa ato. Traffic ba ya? Ay, kaon sa ti. Ibutang ko ning bata. Unsa nang giingon mo nga pagkiksultihan ko nimo, Brian? Nahibaw naman kang wala ko trabaho sa call center. Oh, Pero naluoy si Sophie na to. Gitanyaga ko niya og trabaho sa resto bar. ha? Resto bar? O pwede nga karon na gabi na magsugod ako. Ilo na. Wa gyud pa pasag diskin mo. Na watod ko sa call center pero may kasundan na ko. Og isipon ta kining dakong utang kabubuto ni Sophie. Brian, resto bar ang trabahoan nimo? Ngano? Unsay trabaho nimo diha? Ako'y gikuha niyang manager, sweetheart. Manager? Yan ang pagbuot. Siya kitag-iya sa restoran. O, di niya ngay balibaran. Labi na kay, wala ko sa call center. Pero Brian, Iro na, gitando ko na si Sophie. mao ba? Bar manggod na. Ano ba bar? Tungkol ba sa mga babae nga nagdabaho diha? Mo ba? Brian, Sweetheart, di ka ngayon pati og kahadlok. Ay, gunaw na ang madani pagkuglay babae. Kagwa pagkabuutan sa kumisis. O, may mga anak na ta. dili na mo ako kay kabalakan, Brian. Unsa man day? Ambot. Ambot. Wala ko makasabot sa kong kipati. Kung mahimo lang unta, dili lang diha sa bar. Wa ko masayo sa pagtuo. Mga babae hinungdan sa kabalakan ni mo. Iluna, dagatag ang mga pag-antos sa ato ginabuhi. Nahibaw ka ko siya pasabot ko. Una, wa ko mayunin ni mama ni mo. Tungod kay pobre ko. Wa ko magkaman sa akong pag-eskwela. Huwag ginikanan o kabanayang akong gipailan nila. Pero sa gihapon milampos ta, huwag na himo pagbabag din na sa atong relasyon. Unya karon mabalaka ka? Dali, dali. Ayo, ana. Ayo, ana. Wad ana si muna una. Aron pa na mulampos sa atong magpuyo. Brian,
Uyak pang kunon ka. Ilo na, may ibutang sa munang-una. Kaya kinipagtabang ni Sophie na to, sinugdanan na kini sa atong kalampusan. Sinugdanan nga mulambo ang ginambot ang paraiso, uban sa itong mga anak. Brian, I love you, sweetheart. mahal ta sad ka, Brian. Mahal ta ka o ang atong mga anak. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!